Batay dong Ronnie, pagkadako na itong pildi gahapon. 20 Bitaw, mil boss. man pod. Bitaw, boss. Yun, samto ni mo pag-atiman nga na pildi man ta. Di ka maugod mo labok yung manok, boss. Di ka mao ba? Asa mo taron manari ani? Ah, ikaw good, boss. Yan, atutos buntot kay. Tama. Taysa ra gud Ronnie, ano ako may imong gipadaan ning manok? Ah, ikaw mo sa imidaan na, boss. Di magisilbi na dare kay magkaiti ko. Tara. Wala niya balik. Matay kadagan mga nagdit-dit diri Ronnie. Hapit lang mo February 14, boss. Valentine's ba? Valentine's. Nakalimot man ko si Panari. Good. Ikaw, boss. Huwag yapon kayo. Tiguang na ka. Ay, lasag paninsulto. Kay parihay bitang way uyab. Ah, oo. Mausad, boss. Hindi kay uyab. Wala. Oh, kana. Kusid ta sa unahan. NANI?! Matay ron eh. Dagan yung nagdit-dit. Gipasuya, igana la, boss. Matay, gipasuya, gigo. Saon, good. Wa, masagot ko yung babae. Good, aning nakitaan, good. Mausad. Ya, pusin. Naaron sa unahan. Ano? Ano yung managda akong manok eh. Madaot na, mapindi ta. Parang na, boss. Ay. Oh my God! Hey, boss. Ano ka, boss? Pagkahumot nga dalaga. Minimaw ang ligtai, boss. Sini mo ho. Akong ilailahon. Ano? Inday, pwede ba akong makipagkilala sa iyo? O pakilala raman ka ha, pwede ka ayo. Ako na stereo. Kaliya di ay. Karon pa man ko kita ni mo, Inday. Bago mo dire? Bang wala pagkakita na ko tiyo, kay baguhay pa mangud mi nga rin nagpuyo. Very well, very well. Pero ayaw pagtiyo na ako, Inday, kay bata pa man kay ko, 40 anyos pa man ko. Pagtiriyo lang. Asam din yung balay. Dito sa unahan tiyo ay. Ay, teriyo di ay. Aw, mao ba? Oh nya, una lang ko ninyo kay nagpaabot na akong manghod. Oh, sige, sige, sige. Amping, ha? Aha, kadong. Purag mauno gini. Di lasa ta manayon og panari ron kay bisita ko. Nigmo ka daw, boss. Tuo magalanda og inapit ko dagang kwarta dito. Ay, ikaw, good, boss. Pulis ta. Ha? A few moments later. Boss, ikaw, boss. Ikaw may ayo kay mauwaw ko. Ikaw, kuyog na ba ganun, boss? Gapo ko. Okay, okay, kuhaan sa ako, boss. Gika. Good na. Sige ako ayo. Sige, sige. Ayo. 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 Zaman, tingnan tayo. Nandyan ate mo, Day? Meron. Bakit? Anong toyo? Sabihin mo na nandito ako. Okay, wait. Sabihin mo. Okay. Oh, Nangita si inyo. sino yan? Tahan mo lang Ay. yun. Tiyo, ay, teriyo di ay. Nagunsa man ka nga ri teriyo, naabot lay ka nga ri sa amo ah. Na ako karon diri, Inday. Kay hawanan ko ang kalangitan. Hagdanan ako ang kapanganuran. Makita ko lamang, Inday, ang matahom mong panagway. Paghilom dira teriyo ay. Katiguang na nimo. Nga sugarol pigiga, unsa may maani na ko nimo. Naunsa ka ba, Inday, nga manglabay kawan kanako? May gali walay sakit bisan ako na igo. Gusto ka sakit? Ayaw po, ana, Inday. May paglapta na nimo manok, makahigo pa mit sabaw.
Inday! Patay dong, ihaw yung manuka. Iho ni boss. Ikaw, imo gito ni. Ihaw na tana. Sige. Ha, ulit sa ta. Ihaw na tana. Ha? Uy, wait yo. Naunsa mo ka nga? Goal mo gini mong daw. Murang kag lumatyag gini. Mao lagi nila igig. Bisita ko dito ilan ni Kalaya ba niya? Ipaihaw mo na ng manok na day. Ya, gisugot ka. Mao lagi ni problema na ko kay murag di ko subto no di ma ihaw ning manuka. Ihawa naman no kay mo makita og dao gani. Salamat. Sama guys. Ihaw yung manuka lang. Iho eh. 2 hours later. Ayo. Ayo, saman. Seryo? Di ba giingna naman tika nga di ko nimo kay sugarol kay ka? Sudo nga inday ang pinalangga kong hiniktan. Ako gid kining gilatan. Kay kung mahimo pa unta nga akong kaputong ang adlaw ug ang bulan. Ako gyud ihampak di sa mga tubangan. Naunsa ka Teryo? Imong kabuton nga adlaw ug ang buwan nya imong ihampak sa akong atubangan. Dili ka mahurot ka sunog akong bungot ana. Subtan taon ko dayo. Kay ako na biyagi ihaw akong hiniktan. Promise di na gyud ko manugal. Ako yung buhaton ng tanan. Hello, sa di mo Teryo oy. Sige lang gud, subto na lang tika pero ayaw na gid panugal ha. Salamat inday. What's up mga bay? Dagan-dagang salamat sa mga ni-support sa Buntod Tabay nya katong sa mga wala pa naka-subscribe o naka-follow sa among page kay palog subscribe na mo og follow. Then sa ganahan mo pa shout out kay comment lang mo sa among mga bag-o nga video nga kanang mag-post mi og video kay mga alas 10 man sa buntag nya. Comment lang mo sa among bag-o nga video kung gusto mo pa shout out. Para mawang kalay. Buntod Tabay.